Dong, James. Iranggo. Asa naman ka, oy? Kaniyara ko din medyo init na kaayo, Tao na jud ko din ba. Kay naguba na gid akong beauty, Bang. Dong, James. Shout out ko nimo ha. Baita makita nini mong video ha. Ug muuli na ka. Nang Dong James. Guwapa na biya ko, Cute na kaayo. Dong, Jusra. Iranggo. Ay, nalumlumi si Dong James. Oy, paulian na. Kay, ready na kayo ko, Ari. James, sige na ha. Kay, medyo ngit-ngit na hapit. Ay, Dong James. Sana sama ka mo uli, oy. Gimingaw na biya ko sa imong duwa. Dagan kay ka duaanan, volleyball player, basketball. Aw. Daghan, basta daghan. Dali dong ha, isyot na ng bulas ako Dong James. Ari na, kay init na gid ba? Kuan, mingaw na kay kunimo Dong James. May taog, mubalik na ka dinhi. Ay si kaligog dagat ha, kay muitom niya ka. Ay sugsuon-suon sa kuha, kay nabi ako beauty. Si gamit ang sunblock. Dong James ha. Yan, Dong James. Dagan na kay banwa basket ari May tag nakari kay fans gud ko nimo. Ay, kahugaw. Dong James. Ay kabalaka, umuli na ka, magbibi-time pang duha. Chat-chat lang sa ta Dong James ha. Sige. Adto na ko Dong James kay kuan na hapit nang kuano? Init pa kaayo, hapit na ko mapaig din ni Dong James. Sige Dong James ha. Bye-bye. Nang ako lang ikon nimo, shout out dayon. Uli na yung taon para maka-apil na ka din Sige Dong James, bye-bye ha. Amping palagi. Love you sa heart na ko.